Samda na upat ka mga individual human gilabayan og eksplosibo ang usa ka compound sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa maong pagbusikad. Nakaalerto si Efren Mamak. Usa ka kusog nga pagbusikad ang nakuhaan sa CCTV sa gawas nga bahay niining usa ka panimalay sa usa ka compound sa Sitio Malinis, Barangay Mother Poblacion, Sharif Agwak, Maguindanao del Sur, pasado alas 9 sa gabi adlang Huwebes. Sa kakurat, gilayong nanindog og nanagan ang upat ka residente nga anaa nagpahuway niadtong tungura. Nasuta nga ang upat ka individual ang nakahiagom og mga samad sa lawas gumikan sa sharp nail sa maong pagbusikad. Ang tulo ka mga lalaking biktima nag-edad og 51, 20 ug 27 anyos, samtang ang babaeng biktima ang nag-edad og 24 anyos nga pulos residente sa maong lugar. Tulo niini ang gidala sa Integrated Provincial Hospital sa Maguindanao del Sur, samtang ang usa gidala sa usa ka klinik sa maong barangay. Padayon silang gipatambalan. Nadanyos sab ang bahin sa usa ka sakyanan nga anaa sa maong panimalay. Matod sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region kon PRO Bar, ginasuta pa kung unsang klase ka eksplosibo ang giitsa sa mong lugar. Sa ngayon, blanco pa po yung ating otoridad kung ano yung sumabog doon sa lugar at inaalam pa rin po natin kung ano yung motibo ito sa pagpapasabog na ito, sir. Sa pahayag sa Sharif Agwak LGU, pinaagi sa ilang social media account, hugot niining gikondena ang insidente. Tumong kuno sa maong hitabo ang samukon ang kalinaw sa maong lugar. Nanawagan sab kini sa mga nagbuhat o spoiler of peace nga undangon na kini. Sa karon padayon ang investigasyon sa PNP. Ginasuwayan pang makuha og pahayag ang mga biktima. Sa amin naman, sir, cooperate lang po tayo. No? Lahat naman ginagawa ng ating PNP in partnership sa ating mga law enforcement agencies. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.